Kay klaro kayo bisan pag sipunon lang kagamay positive na kas COVID-19, no? Pero di na tinuod mga higala. Na ako'y bagong testing nga akong ipadiskubre ninyo pinaagis sa imong pagkabayot. Pinaagis pagkabayot ng higala. Anha na to madiskubrihan nga pwede data makadiscover o pamaagi, no? Nga makakita ka nga wow, positive ka sa COVID-19. So inana ang dako kay diferensya ang pagkabayot ng higala. Okay ba mga kabahak-hak? Okay akong hair. Pero akong bungot medyo ningtubo na gamay. Pero akong hair upside na, di ba? Ay da. Ano man ay? Inanin inabuhi na ako. Daghan kayo. Musit-sit. Di gina ko kapuga ng akong kagandahan. Bisag asa ko paingon guknon yung gusto mga kalalakinan. Saan man na ako eh. Magpadala na lang ko sa bahak-hak. Ano sa pa ni muluban na akong kagwapa, no? Ay da. Da, oy. Ganun yung inanim ko kagwapa. Yun sa ko sa akong inahan sa una pag kuano, paghimo. Kaakit-akit ang kagandahan. Wapay make up ha, wapay make up. Wapay make up na ha, buhok pa na. Shout out ninyong tanan. Ayaw gyud ninyo pakyas na. Og ayaw ninyo langana. Ang pagtan-aw sa atong video, pagsudong sa atong panagway, unsa ta kadunahan aw kaambungan. Unsa ta kagandahan oh. Kanihawa pa ni naribaning buhok ka. Isudlay pa ni gikiratin. Dah. Mura man tani ko ano. Bayot sa kulon. Ngawa gyud mahalin. Kakapoy ba aning kinabuhing gwapa no? Dah. Just Ay da. Ganog yun kang tingon anay ko kagwapa. Bigaon lagi. Da. Ubus-ubusig yung may. Sige ba? Saman. Sa'yo mo paminaw. Ikaw ba? Sige kapoy ko sa kuwang kaanag. Mga kabahak-hak. Tatay bungot. Susuga ko'y na babae, no? Daghan kayong magapahimulos. Daghan yung mga bungkag nga pamilya. Ako dyan siyang ingnon. Ganahan ka ni? Saman. Kung ako'y nadalaga, ako'y nababae, ganahan ka? Anak ka?
Oh, di ba? Wow. Oh, di ba? Oh, na siya mga kabahakak. Ang kagandahan sa tao, ang kagwapa sa babae mo ginayang asit, no? Maghatag na siya og maayong pamaagi siyang kaugalingon ba. Kung ganahan kang magpaana na. Di ba? Dili ta. Kay sa tanang panahon sa itong kinabuhi, kinahanglan gyud ang umiigat ag panagsa. No? So mga kabahakak, palihog tag suporta sa atong channel, no? Bahakak TV. Kung makaagi pod mo ad sa atong video, ayaw pod ninyo gi-skip kay maayo na lang intaw na sa tuang channel, no? Dako na kay nagkatabang ninyo sa akong channel, Bahakak TV, no? Ayaw mo kalimot pag-like, share, and subscribe sa atong YouTube channel, and i-share ang atong mga videos aron po daghang malingaw, no? Shout out sa tanang mga OFW diha sa nagkalain-laing nasud sa kalibutan. Nga diin usab sila naghatag usab og suportas tanan nga mga vlogger, sab sila nga mga vlogger usab. Please comment down below kung sa inyo hang gustong atong buhaton. No, then update ta mga kabahakak sa sunod natong video basin og matong hatagan pagyug maayong pamaagi, no? Manatay usa ka tip na sunod nga video na to. Mga kabahakak, unsaon na to pag testing atong kaugalingon nga nagpositive ta sa COVID-19, no? Di na kinahanglan nga moadto pa ka og hospital or clinic nga magpa-swab test aron lang ka mo bayad og dako para mahibawan og nagpositive ka sa COVID virus, no? Dili na kinahanglan, update lang, tanawa lang ning video ha. Abang-abangi lang ninyo ang akong channel, no? Kay mag-ahatag ta ninyo update unsay buhaton nga di na kinahanglan moadto pa ka og klinika aron magpa-testing sa kaugalingon kung nagpositibo ba ka sa COVID-19. Hatagan ta mo og idea unsay buhaton, basta abang-abangi lang ninyo ang akong channel. Kinahanglan nga naka-like na mo diha, naka-share, naka-subscribe na sa akong channel. Sa wa pa naka-subscribe na, subscribe na kay aron pod mo ma-update sa umaabot na kong video unsaon pagkahibalo nimo nga ikaw nagpositive sa COVID-19. No, ako bag-o lang kong naulian sa kuang gibati nga diin ako ang kaugalingon akong gitis nga naagyud ko pero wala gyud ko madto og mga doktor kay kabalo kong ikordon jud ko. So di na kinahanglan nga matop kag doktor magbayad kanila. Kay klaro kayo bisan pag sipunon lang kagamay positive na kas COVID-19, no? Pero di na tinuod mga higala. Na ako'y bagong testing nga akong ipadiskubre ninyo pinaagi sa imong pagkabayot. Pinaagis pagkabayot ng higala. Anha na to madiskubrehan nga hindi data makadiscover o pamaagi, no? Nga makakita ka nga wow, positive ka sa COVID-19. So inana ang dako kay diferensya ang pagkabayot mga higala. Kanang pagkabayot nimo mo nay dako ayong hinungdan nga makatis ka og mga sakit nga diin na makatabang usab ka sa publiko mga higala. So abangin ninyo ang akong sunod pang mga videos. Hatagi ko ninyo og suporta aron pudaghan patang mabuhat nga mga videos nga diin kamo usab maganahan sa tong pagilok nga mga istorya. So mga kabahakak, ayaw kalimot ha. So wa pa din ha naka-subscribe, wa pa naka-like, wa pa naka-share. Hala, i-share na. I-subscribe na yan para updated ka sa mga video na ko, no? Basta, nindot ni siyang video ha. Ang inyong abang-abangan mga kabahakak. Unsaon pag-testing ang kaugalingon nga nagpositive ka sa COVID-19, no? Anhan mo na mahibawan, sunod na kong video. Kaya kini nga video agi ni siya pahinumdom kaninyong tanan nga ready na mo diha mga kabakak. So salamat kayo sa inyong paglantaw sa walay puas nga pagsuporta sa akong YouTube channel Bahakak TV. Ayaw mo kalimot ha, i-share gini nga itong mga video so panabi ninyo na aron makakita pa mo lain pang gwapa nga mahitabos kinabuhi. Kiniray bayot nga bungoton, igat-igat ug bigatlon. Ayaw kalimot, Bahakak TV nagingon kaninyo. Kung ang bayot bigatla,
daghan kag makatila.